Oh, kape, kape, mga kabangas. Kilawan na jud nato. Sarap. Kaya? Uy. Muta, oy. Uno. Ito ng tipakon mga kabangas. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Kitams. Kitams. Ah, ngaon. hmm. Best. Oh no. Daghang kay benefits ang marang mga kabangas. Number 1 na makatabang siya sa good bowel movement. Magkaon kag marang any fiber nga fruits. Nakatabang siya sa good bowel movement. Kaya ang explanation behind is pag abot sa digestive tract na to, dili siya ang fiber dili siya magaling. Mulabay ra siya sa atong intestine. So pag alabay sa intestine, mainit na mo pagkalibang. In English, mong good. Ito nasa cellphone. Kaya akong gamit. So, i-explain dito. So, ako nasabtan ay vitamin A and vitamin C. Then, serves it as carbohydrates. Nasa contain nga carbohydrates. Na, ang iyang sugar, since prutas man siya, dali siya i-burn. Dali siya i-burn. Dali siya i-burn. Dili born. Burn. Burn. Ngayon, ma'am. Mga kabangas, litsit. O, diba? Sulit yung 40 pesos. Oh. Tuloy mga kabangas, daghan na kayo mga food supplement karon nga very good gyapon sa atong body. Extracted from different types of fruits. Excuse me. Extracted from different types of fruits and vegetables. Using the nanotechnology. So say maglibog man ta nga sa kadaghan ana nga mga prutas, mga vegetables, unsa pa na mga mushrooms diya nga gipang mix. Unsa madaot atong tiyan no dili gigamitan siya nanotechnology. So unsa man ang nanotechnology? Pinani na siya kung sa unang panahon ang plaka dako kay tanan ng plaka ba nga magkuano sa music. Sudlanan sa music sa kung sa unang panahon plaka pila ra ka book music masulod pero dako kay siya. Hanto nag-evolve ni gamay.
nahimo sang CD, DVD, ni gamay-gamay na siya, daghan na ang masulod. Hantod niabot siya sa SD card, ni gamay na gid pa kayo, daghan na gid kay masulod. Hantod niabot siya sa memory card. Gamay na kay memory card, pero daghan kay masulod. So muna siya ang explanation sa nanotechnology. No? Gamay siya pero daghan ang masulod. So ana no, high tech na. Oh no. Himo galig adto sa tao sa buwan na kana pa manginana. So kaya ra kay na no. Ang nakasadlang ana kay kasagara mga scientist, binto mga ana na most of them kasagara dili tanan. Atheist no, dili mo to o Ginoo no. Mo lang nay nakasad. Oh no. Well, anyway, dili ta magisgot og relihiyon ang ato dia mga untag marang. Okay? Hey! Na! Ma'am, di ka mo kaon, ma'am? Mayo yung pagkalibang ani, ma'am. Ako, man ako libang ganina, ma'am. Sayo gina, mga kabangas. Upo ko sayo gina. Kape! Nya. Ugangan padula siya unya. Mga bata ba? May premyo. Kami mga tigulang, mga maas, din may apel-apel. Kabaloon sa'yo. Preparasyon pa. No? Palada, importante. Kauntag marang mga kabangas. Ay, mga kabangas. Paliw lang. Please do subscribe my YouTube channel and my Facebook account, no, and Facebook page. So, kana na lang mga kabangas. May na lang ba? Abot ang panahon, mas hindi ay pialanta ni Mita, ni Lolo Mita. Mas hindi ay maka-monetize ta puhon. Puhon. Hanula, ha? Paningkamot sa taon ta nga kahit paano itong mga content mapansin. Ay kalimot mga kabangas. Subscribe to my YouTube channel, Ronel G. Kider, Kawanders TV. And then Facebook, please follow. Mapi Major Kider. Kabangas. Nganong Major Bangas? Bangason manggug ko. Hindi ko gapang si baga ang bangas ng Major Bangas. So, muna siya. Pero ang title gid sa akong kuan, ang ngalan gid sa akong YouTube channel, Kawanders TV. Mo gina siya. Okay? So, ay kalimot mga kabangas ha. Let's go, subscribe to my YouTube channel and please paki-follow ani akong Facebook. Napog ko Facebook page nga Kawanders TV. Pero akong Facebook nga usually ga-upload ko diya na videos, Mapi Major Kider. Okay? Salamat daan mga kabangas. Merry Christmas and advance Happy New Year! Thank you. Layo na.
Lubos-luboson na mo ang actually dili man ni siya bakasyon kanang lagi bakasyon. Bakasyon kay walay klase. So balik ang klase mga kabangas is January 3. So dali ra mo gyud pagligid, pagkaliring sa mga adlaw, mga oras, no? So kunatan while vacation time, holidays, lubos-luboson na mo na lubos-luboson nato. Na at least maka-relax ka dili, maka-unwind, maka-mingle sa mga kaparentihan, mga no? Kaigsuunan. Mo maning time nga ma-meet na to sila, mga classmates sa una, so na mga reunion. So mo ni nga mga time, no? So grab na mga opportunity kay after ani muli naman sa dayon yan. Balik naman sa dayon sa trabaho, no? Ana ra man ang life. Trabaho, balay, bakasyon gamay, kay way klase ang gobyerno, ang DepEd. Balik na sa klase, balay, trabaho. Ana ra man na. No, nakataas atong edad. Ana na mga kabangas, no? So ginagrab na mo ni Mrs. o sa akong mga bata. Mauli gid ni sa among probinsya. No? To mingle-mingle, no? Bisita sa mga amigo, classmates, no? Mga batchmates, una na. Sa plentag kaon, marang! Akong misis, dili ganahan mo ka og marang. Ang kaon gyapon bro, dili para sa ako nga himuon ko nun isang bugas. Inaalang yun. Ako mga anak, dili ka kaon ani. Lahi ilang nga prutos, ilang ka kanon. Kung may marang rin sa isa kasako, ako rin yung kaon. Nabusog na ko mga kabangas. So ana na lang. Once again, no, ayog kalimot sa pag-follow sa akong Facebook account, Mapi Major Kider, and also sa akong Facebook page, Kawonders TV, and sa akong YouTube channel, Kawonders TV, Ronel G. Kider. Please subscribe and follow. Mga kabangas. Salamat. God bless. Babu.